May gabi Luzon, Visayas, Mindanao, Masbate, Ticao, Burias. Aniya na mga balitang nagbaga na nakalap ng 11.3 Virada News FM. Viral karon sa Lagon, Katayngan, Masbate ang usa ka baka na milangoy gikan mismo sa baybayon sa Matayom Lagon Beach sa barangay Matayom, Katayngan, Masbate, kung asa nagduwa ang mga katawhan sa Wego de Toro na nakabuhi gikan sa pins na gihimo nga ali sa maong mga manduduwa untani apan sa kalit kining niabli og midagan padulong og baybayon og nilangoy ang maong baka. Matod pa sa post ni GM nga miabot na og 2 ka kilometro ang kalayon sa gilangoy sa maong baka, padaganan dayon sa maong mga rescuer og gi-rescue ang maong baka dito mismo sa tunga sa laod og una naglisod pa og rescue kay may luhag ang baka og sa kadaugayan ang nakuha jud ang maong baka og nabalik ngadto sa baybayon sa Lagon, Katayngan, Masbate. Nagpadayon ang pagsaulog karon sa Bagat Dagat Festival sa bayan ng Katayngan ang gitawa diri mismo sa Lagon Beach Resort sa Katayngan, Masbate. Kini na lang ang 11.3 Virada News FM Weng Bernaga, the news in public affairs. May gabi Luzon, Visayas, Mindanao, Masbate, Ticao, Burias. Aniya na mga balitang nagbaga na nakalap ng 11.3 Virada News FM. Viral karon sa Lagon, Katayngan, Masbate ang usa ka baka na milangoy gikan mismo sa baybayon sa Matayom Lagon Beach sa barangay Matayom, Katayngan, Masbate, kung asa nagduwa ang mga katawhan sa Wego de Toro na nakabuhi gikan sa pins na gihimo nga ali sa maong mga manduduwa untani apan sa kalit kining niabli og midagan padulong og baybayon og nilangoy ang maong baka. Matod pa sa post ni GM nga miabot na og 2 ka kilometro ang kalayon sa gilangoy sa maong baka, padaganan dayon sa maong mga rescuer og gi-rescue ang maong baka dito mismo sa tunga sa laod og una naglisod pa og rescue kay may luhag ang baka og sa kadaugayan ang nakuha jud ang maong baka og nabalik ngadto sa baybayon sa Lagon, Katayngan, Masbate. Nagpadayon ang pagsaulog karon sa Bagat Dagat Festival sa bayan ng Katayngan ang gitawa diri mismo sa Lagon Beach Resort sa Katayngan, Masbate. Kini na lang ang 11.3 Virada News FM Weng Bernaga, the news in public affairs.